Inahanog anak sa suspitsadong si Renato Renren Lienes nakugang sa pag-angkon sa suspitsado sa niluog nga krimen. Samtang asawa sa suspitsado gikatahong gida sa mga otoridad ug hangtod karon wa pa mabalik. Adunay live update si Luan Mirundina. May Bab, sama sa kadaghanan, nakugang usab ang inahan ug mga anak sa suspitsadong si Renren Lienes. Dihang iyang giangkon kagahapon ato sa reenactment ang linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Tangkod usa ka buwan nang wa mauli sa ilang panimay ang 43 anyos nga si Renato Lienes. Busa gikakurat na lang sa 76 anyos nga inahan nga gilambigit ang iyang anak sa linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Misamot ang iyang kakugang dihang nakita niya mismo sa Balitang Bisdak kagahapon ang reenactment sa nahitabong krimen ug giangkon ni Renato ang salaod human gihamok sa iyang tanlag. Matod sa inahan, gikahibong kaayo niya ang pag-angkon sa iyang anak tungod kay sa mga nakita ug nadungog niya sa mga balita anaaman sa duha o tulo ka mga tawo ang mga suspitsado. Moro na akong tangbuot pangutana nganong niangkon siya iyang giangkon tanan. Ingon ni ini usab ang gibati sa 10 anyos nga kamagwangang anak sa suspitsado. Nakuyawan ko sa kong kuan. Ngayon na akong papangin niya angkot sa tanan. Gibutyag sa inahan sa suspitsado nga nagtago-tago ang iyang anak nunod sa kanhi kaso ni ining child abuse. Apan di siya makatuo nga mahimo kadto sa iyang anak ang ingon ni adto ka brutal nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Kanhi mananahi ang inahan sa suspitsado ug may makina sila sa ilang balay. Apan dili matud pa manghilabot ang iyang anak sa iyang mga gamit sama sa gunting. Gunting ang gikatahong gigamit sa suspitsado sa pagdunggab ug paglaplap sa naong sa minor de edad nga biktima. Na siya gunting na? Wala na siya magdadagunting. Mo ito giingon nga gunting ang gigamit. Ambot lang, munay akong pangutana nga no. Si Renato o Renren may upat ka mga anak nga nanag-edad og 10, 8, 4 ug 2 anyos. Apan wa na mo maabti sa panimay ang asawa sa suspitsado tungod kay matud sa inahan ug mga anak ni ini gidaki ni sa mga otoridad. Hindi ta to siya mukuyo kay mo palagi pag-abot niya kay panihapon. Unto nga nikuan siya kanang nidili siya nya ningon kadiyot ra man kaayo uli lang kanamo. Umaura to. Murto. Wa na. Kung nasama to, last week? Wa na kay ko kakuan ana. Pagkahuman ato na nga giimbitar ang asawa. Wa na mauli iyang asawa. O inon ta muuli nga rin mukuwalag si Nina. Sa pakighinabi sa Balitang Bisdak, kang Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Limuel Obon, iyang gihimakak nga gikustodiyan nila ang asawa ni Renren. Wala sa amo. Wala. Pero during the arrest, wala sa police invite? I don't know. Hindi ko alam. So wala mo yun? Mayroon lang kaming usa, pero gipangutana lang to namo nga nagka-confirm nga si CJ Diaz, asa ka si Reinhardt, at gustong si Bay, Gina Humawas is one and the same si Renren ni. So gibuhay na mo. Bab, sa pagkakaroon wala pa kita masayod kung unsa nga unit o ahensya sa gobyerno ang gikatahong mikustodiya karon sa asawa sa suspitsado. Ato lang nasayra no gikan mismo sa inahan sa mga anak ug sa mga silingan nga daghang nagkadaiya mga units ug mga ahensya ang magbisitahan sa ilang panimay ug magpakisusibo sa ang katong inahan ug ang anak sa suspitsado dili usab makatumbok kung kinsa gayud ang nida umiimbitar sa asawa sa suspitsado. Ug so far ba mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bab, may kinaing kadot lang, hangtod karon wa pa gyud ka ma-picture out na to, no? Kay wa may revelation on the part sa mga arresting officer. Ug unsa gyung sirkumstansya nga nadakpan ni si kini si Renato sa illegal possession of firearms or commonly gun ban. Murag wa pa na gyud na ma-detalye through raid or by accident nga na timingan ni siya nga nadag armas. Mao nga gidakop siya and then nganong na-link
manisya gyud ngadto kang Christine Silawan killing. Okay. Muna untay gusto natong matubag Bab no kaganiha sa gipahigayon nga press conference dito sa Police Regional Office 7. Pero wa man ta maka-cover dito ang akong nakuha nga side lang sa ginikanan. Matod sa inahan, mag-usa ka buwan na kuno kining nawagtang ang iyahang anak. Unya nakurat na lang siya diyang nakaibaw nga nadakop kini sa mga pulis. Wa siya masayod kung unsa ang mga sirkumstansya nga kini nasikop ug kun nganong ingong armas ang nakuha niini ug mo'y giingong gipasaka nga kaso bato ka sa iyang anak. Sa pagiginabi usab nato sa mga operatiba no sa Lapu-Lapu City Police Office, ilang giangkon nga padayon lagi ang ilahang casing batok niini nga si Renren tungod kay nakakuha sila kasayuran tungod sa kining nagkupot man ni siya, nagdama ni siya og kining tulo ka FB account og sa ila lagi kunong padayon nga casing na timingan nila nga nasikop nila si Renren nga nagdaog armas pero dili gyud siya klaro Bab kung atol ba kato sa checkpoint or naabay warrant or unsa bay circumstance sa pagkasikop kaniya. So kana wa paghihapon kana matubag sa atong mga otoridad. Dili gud kay kini gud mutumaw gud ning pagduda kay kining binuang sa ubang mga law enforcers aron lang just to hold the suspect nga doon sila igong basihanan nga i-hold nila ilang butangan og laing kaso. Kay kinigod og dakpo ni siya pasakaan og kaso wa naman na question mga itong unang pagdakop sa NBI nga wa na ni mahog sa hot pursuit kay usa ka buwan na. So ang tendency ani nga pick up ning usa ka tawo butangan og laing kaso aron lang doon na sila basis. Kita kadaghan ta makadungog na. So gusto unta nato katinawan from the arresting officer unsag yung sirkumstansya ha nganong nadakpan ni siya may kay sulti pa ni Mayor Pasada sa drugas manggani de ekonomi unta. Yes. Ang unang report, di ba? Yes, Bob. Ako nang gi-clarify no sa usa sa mga operatiba unya iyang giingon nga kini si Renren nani siya background sa illegal nga drogas tigamitan ug tigpayuhot sa ni siya og illegal nga drogas nanag yun ni siya record previously pero ang pagkasikop niya in relation yung kuno ni sa paghupot niya og armas. Pero kung giunsa siya pagkasikop, checkpoint ba or search warrant wala ta masayod ni ana. So hopefully matubag unta na sa atong mga otoridad no aron maklaro na siya ang mga pagduda nga ingon ana gihold lang usa especially nga until now wala pa sad ta masayod kun kanus agyud ni siya mapasakaan og kaso in relation ni atong linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Thank you so much, Luan Mirondina sa imong live report.